Mayong hapon Mindanao, ako si Sara Hilomen Velasco. 14 ka mga panimalay sa Butuan City ang gilamoy sa kalayo. Bata nga nagdula kuno og posporo, gitudlong sinugdanan sa sunog. Samtang kapin 20 ka balay ug daw sab sa Marugong, Lanao del Sur. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Ante! Inuupo, ante! Ugdaw ang dili moubos 14 ka mga balay sa barangay Duungan, Butuan City. Human gilamoy sa kalayo pasado alas 12 sa udto adlong Huwebes. Paspas ang pagkailap sa kalayo tungod gama sa light materials ang mga balay sa lugar. Ug daghang nakatambak nga mga papel ug karton. Sanglit duol lang kini sa karaang dump site sa syudad. Sumala sa barangay kapitan sa lugar nga adunay impormasyon nga gipaabot kaniya nga tungod sa sumpay-sumpay nga linya sa kuryente ang hinungdan sa sunog. Apan pipilasab kuno ka mga residente ang nag-ingon nga adunay bata nga nagdula og posporo nga sinugdanan sa kalayo. Sa karon padayon pa ang pag-imbestiga sa kabumbiruhan sa tinuod nga hinungdan sa sunog. Lakip sab kuno sa nasunog ang usa ka nakaparada nga kotse. Gibana-bana ang mukabat sa 1 million pesos ang damyo sa sunog. Daling gawas naman daw nga, mami kanang sunog daw, ana dako na kay tayo. Napusog man ang hangin, diri pa dulong. Munang kalat din kay mga cartoon man. Samtang sa barangay proper, Marugong, Lanao del Sur, 12 ka balay ang ugdaw ug siyam ang partially damaged. Dihang miulbo ang kalayo sa lugar pasado alas 12 sa kadlawon adlawng Biyernes. Sumala sa BFP Marugong, dili mo ubos 20 ka pamilya ang apektado sa sunog. Hinuon walay natalang samdan o namatay sa insidente. Apan nagtala kini og 2 million pesos nga damyos. Padayon pa sab ang investigasyon sa kabumbiruhan. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.